Hello guys, welcome back to my vlog. So continue ta guys atong pagpanglimpyo guys. Na guys, continue ta. Kapit na ta na human guys. Sa atong pagpanglimpyo sa ato ang balay. General cleaning today. Guys. Nagtalikod ko guys, eh makita niyo akong pagkaaramina guys, lisod na. Sirkulan na pod unya. Naluoy na lang ta. Guys, ari na pod ta sa ato ang duol na sa kusina. Man naman atong ilalom sa kuan, lamisa. So padulong na to sa kusina, guys. Salamat, nalinaw ra gyud guys, naka-upload ra, naka-vlog ra gyud ko guys. Ganina kay haba kaayo ang sound. Gusto kay magpa-sound sa among silingan. Moto wa gyud ko naka-vlog ka ganina, dapat ganina ra unta ko mag-vlog. Wala ko ka-vlog kay. Grabe ka kusog sa sounds. May rapod kay mingaw mo diri dapita. Mas maayo man gid na magpa-sounds diri guys kay mingaw. Ako guys, wala pa to naguba ang ako ang radyo nga gamay. Moto ako ang ion kanang mamina kog mga drama kay iko kaning dako na ako kundi man ako na ion. Kay dako man na mo ka ano kurente kani laging ko report ta natakdan ta sa tong banag kino-report na dili na halos ma-open among component. Anita. Ani na sadda. Sibog nato na dira. Balik. Muna limpi jud kay guys kay kuuton man jud nako ang mga ilalom guys. Muna siya guys. Na. Balik na to ni electric fan. Ana para diri napunta sa diri dapit sa tong kwarto maglimpyo. Ana guys. Yan na to guys para makita. Guys. Dagan unta ko na-upload karon guys kung wala pa nagpa-sounds among silingan guys. Nagpa-sounds man gud dugay-dugay na human ang sounds na. Itong makita gid unya ni makita gid unta ninyo tanan ako ang panglimpid resort sa bahay. Na kuan man ta sa sounds na tanggong ta sa sounds. Hayanan mo guys, nagsugod ko panglimpyo guys is alas 8 kapin. Unsa na orasa ron? Ngun anak ko guys basta mag general cleaning. Dugay kay mahuman. Tarungon jud na og limpyo. Okay. Para dili madubli ang trabaho. Tarungon jud nato panglimpyo para dili kalas ang oras sa pagpanglimpyo. Dili kalas ang oras ba while nga nagkuan ta naglihok.
dili ra maoras ang dili ra masayang ang oras while naglihok ta kay natarong man nato og kuan trabaho ang ato ang gihimo. Akong Persian guys, pukaw na ko na unya kay maabot man ko diha unya og panglimpyo. Ibali na ko na sa bangko siya. Nami kay tulog. Bakit na ko naabot sa iya guys. Dulong na ta sa kusina guys. Doon na ka Persian guys. Guys. Dari na punta. Gisa na po na akong tubig ron guys kay murag nawala na ang humot. Sabi na ko sa'yo makauli akong bana karon guys, nang duty man dahil sila sa kuan sa Balintawak. Kay ugma man gud holiday mo tong busy yang amo ron nya. Yang amo pud ugma mularga og Davao. Mo to sigurong gihuman ang trabaho. Kay na busy pud. Guys. Dagon. Kung dagon bitaw no. Ngita ang sakit sa lawas ba?
dagol guys, mabugnuan na siya sa kuang husky kay tungod ana iyang style. No har nya patarabang pagkagamayan. Makuanan bitaw na, mabugnuan, muloko ra ba? Suwasan sa nato ni guys. Hugaw na siya guys. Agoy. Nanakit akong hawak. Skalard.